Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug maoy kun may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa ibong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Segundo Timoteo 2:15. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, and to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Romans 8:1, "There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus." Verse 2, "For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. For all who are led by the Spirit of God are the sons of God." Sa dili pa kita magapadayon, niining adlaw sa atong daily Bible study, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon nga kalag, atong sutaon gyud kung napabatay mga sala nga atong taguan, kay kini mahimo mangbabag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. They become barriers to our study of the Word of God. Busa, kinahanglan atong gamiton
ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon kini sa in English. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Kung galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka. Gamita ka ng imong free will sa paghimo sa labing mainungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon man sa in English, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, atong susiyon, itong kaugalingon, let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. Nagpasalamat kami kanimo, Amahan. Ang imong grasya, igo na for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, of politics, of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. Nagampo kami nga ang doktrina nga among pagatunan karon might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, welcome na usab sa atong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Niyan usab kita sa atong hisgot ni ining topic nga atong giduputan na gyud kini taud-taud. Or well, it will take time pag yun kay taas-taas pa ning atong paghisgutan. So just bear with us sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Di man nga makalinggat ka tingali, nga matikod ka, nga magabalik-balik ta sa atong paghisgutan dinhi, mao kini ang paagi sa atong system of studying God's Word. Yeah. It's inculcation method. Inculcation meaning sinilsilay gyud nga di na gyud makalimtan. Okay? Okay, sa di pa gyud ta magasugod sa pagpadayon sa atong paghisgot ni ining maong topic, hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Now, well, ato ning or i-review na usab nga kasi nakalimot na sad ka nga kamo nga mga taud-taud na gyud nga dupot na gyud ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. There are steps that we have to follow to make our Bible study worthwhile nga kanang mapuslanon. Okay, ang una gyud niini as i-review gyapon ni pagbaton o pagka mapaubsanon. Magpaubos ta sa otoridad nga mao ang Dios ug ang iyang pulong. Have humility. Unya ikaduha, have an open mind. Pagbaton o bukas nga pangunahuna. Kaya dili makatudlo ang Dios Espiritu Santo kanato kon sirado. And you know what I mean. Kung sirado ang atong pangunahuna, then dili siya makapadayon sa iyang ministry. Pagtudlo ka nato sa kamaturan. So, manungdanon kayo ka na ikatulo nga we have to concentrate sa mensahe, not necessarily on the messenger.
Kaya masalaypon maning tao, ang messenger tao raman, so tutuki ang mensahe, ayaw ang mensahero. Okay? Kaya ang mensahero, instrumento raman gud siya. Okay? He's just a mouthpiece. So, aron ka makasabot, matultulan ug magiyahan kag maayo sa Espiritu Santo, then tutuki, ipunting ang imong huna-huna diha sa mensahe. Unya, kaupat nini, ibili na tong tanan nga mga tawhanon, kalibutanon, kanang mga huna-huna, ug ihikling na ng mga suliran nga imo karong atubang o ato ibilin sa gawas. Now, kung musunod ka niining maong mga lakang, those steps, ang Diyos Espiritu Santo will take control of your mind. Kasabot ka? Siya na ang mo dumala sa imong pangunahuna. Ug timan nga ang Diyos is no respecter of age, no respecter of person, no respecter of profession, no respecter of status in life. Okay? So, agila nagpahinomdom nimo. Okay. The hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Unsa may pasabot ni ining hypostatic union? Well, review gihapon. Ang hypostatic pasabot ni ini. Gikan kini, this is a transliteration gikan sa original nga Grigong pulong. Kaya ang original yung Grigo nga pulong, Greek word is hypostasis. Hypostasis. Ang pasabot ni sa in English, gi-define kini as the essential and basic nature of identity. Sa man ito pagbinisaya ni. The essential and basic nature. Ang kanang mga sinugdanan nga kinaiya sa pag-ila. I think more na ibinisaya nga itong makabot yun. The essential and basic nature is what is the Lord Jesus Christ. So hypostatic is the affirmation of the Lord Jesus Christ two natures. Kaya diha may duha na nag-iya man siya duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa Diyos o kinaiya sa tao. He was 100% God, at the same time 100% man. Okay? Kay kining duha niya ka mga kinaiya sa ato nang natun-an became distinct, nagkalahi. Dili identical. They are different. They are separate. Okay? So, mao ni nakapahimo nga dili kasagaran nga persona si Ginoong Kristo. He is a unique person in the entire universe. He possesses two natures, nature of man 100%, nature of God 100%. That is what we mean by hypostatic union of the Lord Jesus Christ. The divine nature niya, yang kinaiyang pagka-Diyos, always remains the divine nature. Just as the human nature niya always remains the human nature. They go together, but they are separate. Nagkuyog sila, pero nagbuwag. Okay? Separate. So, mao na atong agi og kanang paglabas lang sa atong una-una. Now, last time o kagahapon, nagisgot kita ni ining prinsipyo nga bahin na gani kinis pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kini man ang atong nag-una nga kanang katungdanan o responsibilidad ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon nga magatuon ta sa pulong sa Dios. Mao gyud atong pasiuna, priority. Okay? Now,
ang prinsipyo nga itong gitukbil kagapon mo kini. The more doctrine we learn, the more capacity we earn, the more capacity for life, for love, for blessings. Tinon. Kung mas daghan atag doktrina, pulong sa Dios nga atong nakatunan, mo samot usab ang atong katakos kanang nga atong maangkon ug mo samot usab ang atong katakos sa kinabuhi, sa gugma ug sa pagdawat og mga panalangin. Now, ato maningisgutan ng John 17 verse 5, no? Kagahapon nga nag-ingon kining mong bersikulo, and now, O Father, si Ginoong Jesucristo niya, and now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was. And, okay, Isaiah 11:1. Abrihing imong Biblia. Isaiah 11:1. Old Testament. Kini nag-ingon. And there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots. Verse 2. And the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom. Now, naghisgot na kagahapon nga, si Ginoong Jesucristo nagatubo in stature and wisdom. Mao ka nagisulti des Lucas 2:52. He grew in stature and in wisdom. Hebrews 10:5. Wherefore, when he cometh into the world, he saith, sacrifice and suffering. Verse 6. In burnt offerings and sacrifices for sin, thou hast had no pleasure. Now, unsa man, mga tanong ko rin, what made our salvation possible? What? Was it our Lord's spiritual death or physical death? Unsa man, what made our salvation possible? Unsa may nakapahimo ni ining maong kaluwasan? Was it ang kamatayong spiritual ni Ginoong Jesucristo o physical? It was our Lord's spiritual death that made our salvation possible. He is the only Savior, di man nato na. Tungod kay He only is the one who fulfilled the 4 requirements to be the Savior. Ato na po nigisgutan, di ba? Opat ka mga major requirements to be the Savior. Wa siya salang panulundo ni Adan. He had no Adam's original sin. He had no old sin nature. He never committed a single personal sin. Wala. He had perfect righteousness. Kung dugangan na tugusa, na pag-iikalima. He was the only perfect member of the human race. So akong balikon. Unsay nakapahimong manduluwas ni Ginoong Jesucristo? 5 ka mga requirements nga iyang natuman. He met all these requirements that made him the Savior of the world. He had no original sin of Adam. He had no old sin nature. He did not commit a single personal sin. He had perfect righteousness. And he was the only perfect member of the human race. Now, atong gibasa ganiha nga versikulo 5 diha sa Hebrews 10. Okay? Verse 5 nagaingon, wherefore,
when he cometh into the world, he saith, Sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Etc. etc. No, naigisulti diya sa maong bersikulo. So, unsaon man nato paghinumdom ni Ginoong Kristo sa iyang kamatayon dito sa krus, sa iyang pagpagamatay tungkol sa itong mga sala. Unsaon man ito paghinumdom niya? Well, one of the remaining kanang inong dili ni sacraments kundili ordinance, okay? Ilang kay ordinance kundili mao kini ang seremonyas, ritual nga nahibilin ining atong panahon sa simbahan. Diya sa 1 Corinto 11:24 ngadto sa 25. Unsa isulti diha? Ang atong Ginoong Kristo miingon, do this in remembrance of me. That's what he said. 1 Corinthians 11:24-25. Now, dias Filipos 2, versikulo 7, naghisgot ka na diag, he took upon him the form of a servant. Ingon nga, ulipon. Now, so, ang prinsipyo nga atong tutukan kanunay mao kini. Christ had to become humanity to be the Savior of the world. Okay? Kinahanglan siya mahimong tao. Okay? Aron siya mao ang mahimong manluluwas sa kalibutan. That's the principle there. 1 Peter 2:24, it says, who in his own body bear our sins on the tree. Now, hinumdumi kantong doktrina sa pagpasig-uli, the doctrine of reconciliation. He was the one who reconciled natong mga katawhan ngadto sa Dios. Siya lamang. Usa ka na sa mga kanang buhat sa kaluwasan nga gihimong Ginoong Kristo dito sa krus. Di man usab kini nga prinsipyo. Naa sa pulong sa Dios klaro nga si Ginoong Kristo lamang mao ang bugtong tigpataliwala. He is the only mediator. Why lain? Okay? So, naay mo madungog nga naay mediator o mediatrix, wa man gisulti sa Biblia. Okay, abrihin mong Bible. 1 Timothy 2:5 and 6. 1 Timothy 2:5 and 6. Unsay gisulti diha? Nga si Ginoong Kristo lamang mao ang tigpataliwala, mediator. He is the only mediator between man and God. Now, kita karon nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, kita na of course napanunod na nato ang salang panulundo ni Adan ug ni iba. Mao na nga kita nahimulag, hingpit kitang nahimulag gikan sa Dios, gumikan sa maong kahimtang natong napanunod. See? Ang solusyon ni mo usaray solusyon. Usara ang gimugna sa Dios. Ang mao nga si Ginoong Kristo nagpakatao aron siya makapasig-uli nato gikan sa kanang nato bang mga katawhan mapasig-uli kita ngadto sa Dios. You see? And the Lord Jesus Christ was the only mediator. Siya ang tigpataliwala. Kita kung mga katawhan tungod lagi kay napanunod na itong salang panunod ni Adan, dugangan pag yung kinaiyang makasasala. Mao nang diyan sa Roma 7:18, klaro kayo.
ang tanang tao na nag-iya og kaugalingong kanang old sin nature. Okay? Old sin nature. Ang karaang tao na atay kining tibuok na tong kalawasan na puno ni sa kinaiyang makasasala. Now, nasa Roma 7:18 sa isulti, no good thing dwelleth in me. Wa gyoy nahibili, wa gyoy maayo diha sa sulod nako. Now, by the way, kining old sin nature, ang parte nining old sin nature tuod na ng immaterial o material. Ang material mo ning mga silda, cellula, mo ni material. And then the immaterial, okay, mo ni duha ka parte o bahin sa atong kinaihang magsasala. Ang mga silda, cellula, have their process to replenish, tawag kini og mitosis. Okay? Now, paminaw nini, ang mga silda, cellula, have their process to replenish. Gitawag og mitosis. M-E-I-T-O-S-I-S, mitosis. Now, ang matag silda na siya gitawag nato og DNA. Okay? O ang DNA ana siya kanang iyang mga chromosomes. Okay? Ang atong mga chromosomes will xerox our cell before they split. O kining maong proseso gitawag mitosis. Thus, ang atong kinabuhi, our life is maintained in this way. Ini pagiha. Now, where does mitosis occur? Kining mitosis, double process maguni. Where does mitosis occur? This is another kind of mitosis. Where does mitosis occur? Well, kining gitawag og spermatocyte cell na ng spermatogenesis, and then oogenesis or meiosis. Okay? Oogenesis. No, kining mga partiha, no, mo kanang atong duputa di later on kay taod kining maong pagtuon ning mitosis kay malibo niya ka. Okay, anyway, kay mahitungod man lagi ni sa atong old signature nga atong gitukbil karon. Basta kay ang importante nga atong tutukan nga dunay duha ka bahin kining atong old signature, immaterial o material. Okay? Sabtag na. Now, adto ta karon sa Roma 5:12. Romans 5:12. Nagaingon kini in English. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin. Ang sin sa Grigong pulong is hamartia. And so, death passed upon all men, for that all have sinned. Now, kinsa man ang katapusan nga Adan? Si Ginoong Jesucristo. Ang unang Adan si Adan. Ang ikaduha or ang katapusan nga Adan mo si Ginoong Jesucristo. Okay? Di man di baya nga si Maria nga gigamit sa Dios nga mao'y kanang mainahan sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo, ha? Ayaw sa ipa. Dili si Maria inahan sa Dios. Inahan siya sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Mary had old sin nature. Di man nina. Na nag-iya siya o kinaiyang makasasala. Ay kaliwat man siya. Adan o ni iba kita tanan. Okay? Now diha sa
Marcos 6:3 nag-iingon man usab kana nga si Maria na nag-iyag mga anak after Christ. Mary had children. Nanganak man siya kanang mga nanganak siya human ni Ginoong Kristo. Og si Maria had no perpetual virginity. Wala. She was only a virgin when she conceived. Iyang kanang miturok sa iyang taguangkan si Ginoong Kristo. She was only a virgin then. Now, si Ginoong Kristo had to be human to be our Savior. Savior, ano sa niyang titulo? Savior, mediator, as priest, as king. Kay kaliwat man siya ni David, Hari David. Now, motong si Ginoong Kristo sa iyang pagtubo na ingon nga human sa iyang pagkatao. He grew up in stature and in wisdom. Lucas 2:52. Okay? O by the way, ang nga Jesus, bahin ka na sa iyang pagkatao. Whereas ang Kristo, ang iyang pagkadiyos. Di man din na. Now, kining giingon diha nga des Lucas 2:52 nga grew up, kining pagtubo grew up, sa Grigong pulong is prokupto. Ana may mutang sa indicative mode imperfect. Ang bot pasabot nila is to cut away. Kanang in Visayan hagbas, pag-abanti, not only pagtubo. Okay? Kini bang grew up, the Lord Jesus Christ grew up in stature. Ang grew up diha nagpasabot na prokupto nga to cut away. O sa Bisaya pa hagbas o pag-abanti, dili lamang kay pagtubo. Okay? So agilan na nato pasabot kanimo. Now, si Ginoong Jesucristo sa iyang pagka-Dios is co-equal, co-eternal, and co-infinite with God the Father and God the Holy Spirit. Naghisgot na punta sa iyang pagka-Diyos. Kini silang tulo, mga sakop sa balaang Trinidad. They possess exactly the same divine attributes. Unsa man to mga divine attributes? Sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, kanang omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Mao ni ang napulo kanang una nga mga kinaiya o divine attributes nilang tulo. Okay. Timan-in na po niya nga si Ginoong Kristo lahi sa tao in that He is God. The Lord Jesus Christ is different from man in that He is God. And He is different from God in that He is man. Okay? Ayaw paglibog niya na. Akong balikon. Nga si Ginoong Kristo is different from man. Lahi siya tao in that He is God. And He is also different from God in that He is man. Now, so si Ginoong Kristo, again, akong sublion ni, nga si Ginoong Kristo was born as a perfect man. Okay? Hingpit gyud siyang tao. Pinagi sa birhen nga pag kanang himugso niya, virgin birth. Si Maria, ang inahan sa pagkatao ni Ginoong Kristo, was not perfect. Timan ina, nga si Maria dili hingpit. O man na diha sa Biblia nag-ingon, she was perfect. And, okay? She was a sinner. Timan ina.
she was a sinner in that she possessed unsa an old sin nature. She was not impeccable. Dili man siya kay walay sala. So timan nila prinsipyo na sa pulong sa Dios. So siya si Ginoong Kristo nagtubo. The Lord Jesus Christ kept increasing, prokupto, meaning to go forward, to advance. Okay? Maunibot pa sa increasing in wisdom and stature and in favor with God and man. Si Ginoong Kristo kanang ang gi-refer ninhi. It was the Lord Jesus Christ humanity that's referred here. Dili ang iyang pagka-Diyos. Now, ang timan ito katong the Lord Jesus Christ kept increasing in wisdom. Kanang increasing diha sa Bisaya na it is pag-abante, pag-uswag, pag-usbaw. Like kining tense dinhi sa prokupto na sa indicative mode imperfect sa kanang pulong prokupto. This tense means this happened and continued to happen. Okay? Now, niya po'y laing prinsipyo. We are fond of giving you principles here as far as this topic is concerned. There is no way, principle ni, there is no way that man, we are referring to a believer. There is no way that a believer can glorify and please God. No way. Now, Hebrews 11:6, ninundong ka, this is the only way, faith. Hebrews 11:6, without faith, it is impossible to please God. Okay? O kini atong pagtuo, our faith, only develops or only comes pinagi sa itong pagpatalinghong, pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Abrihin mo Biblia. Kung wa ka pa makaabri diha sa maong bersikulo. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Og ayaw na po di kalimti, please. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Maunay atong tulumanon, human kita maluwas. Ay kung dili kita musunod niini, then watay may mo. Di makatubo ang atong kalag, ug dili ta makakabuot sa unsa stage of unsa spiritual maturity. That is our common goal as believers. Numdong ka ba sa tulo ka kanang stages of spiritual growth? Tulo ka mga ang una nini ang pagkabata, baby believer. Nya padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pakaon sa mga kanang sa gatas, kay bata pa man, may ngipon, that is just the analogy there. So, sa iyang pagtuon, dili siya magtuon og mga advanced doctrines, kay di pa man lagi siya kanang sugakod. So, padayon, hinahinay, antod mo abot siya niya ng pagkahingkod. Adolescent stage, hingkod. Nya padayon, dili siya mundang, ayaw, dili gyud mayong undang kay ngano, muatras naman po ka, mundang ka. Padayon, hangtod makabot na niya ang spiritual maturity, which is our common goal, common, natong tanan nga mga magtutuo, nga diin mo ka na ang stage of capacity for life, for love, for blessings. Okay? Diha na mahimaya ang Diyos pagkabot na to niya na. Dili kita'y naghimaya, ang Diyos
mo'y mohimaya sa Dios. Pinagi sa atong unsa pagkabuot niya ng stage of capacity for life, spiritual maturity. So I hope na sil-sil ni ginanimo. So, sige na sa Kristo, Lucas 2:52, our Lord Jesus Christ advanced, increased, nag-abante, okay? Padayon sa pagsibog sunahan in wisdom and stature. Now, tuod kitang mga magtotoo, gimanduan kita sa pagkanang tuman sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. God mandates every believer to execute the plan of God for our life. O a believer can only function effectively sa iyang espirituhanong kinabuhi sulod sa usa ka dapit nga naay gahom, a place of power, o kana mao ang iyang divine datasphere nga gitawag og operational divine datasphere. So ayaw na kalimting prinsipyo na po nga ang usa ka magtotoo can only function effectively. Maepektibo lamang siya sa iyang tulumanon sa iyang espirituhanong kinabuhi sulod sa usa ka dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine datasphere, which is the protocol plan of God, which is God's power system, the Christian way of life, all of those names. So, just as our Lord Jesus Christ functioned, ingon nga siya nag-function and fulfilled His Heavenly Father's will, sud sa iyang divine datasphere po. Ang iyang divine datasphere, prototype. Okay? So I hope, di na po na nimo makalimtan. Prototype ang ngan sa divine datasphere ni Ginoong Kristo sa iyang first advent. Ang ato karon divine datasphere is unsa operational divine datasphere. Now, ang matag magtotoo must accept responsibility for all his decisions in life. Kaya labing tinuod, all of life is decision making. Gusto? Mudawat ka na? All of life. Mahunong lang yung paghimo na itong decision kung mamatay na ta physically or kuhaon na ta sa during the rapture. Apan mientras nagaginawa pa ta, buhi pa ta, then we make all kinds of decisions. Of course, klase-klaseng decision na maayong decision, na di maayo, nga daotang decision. Huwag na iba naman ta kung daotang decision ang itong himuon, iba na po kag-unsay resulta. O kita ra po ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable. Yan ang mga desisyon nga itong himuon sa kinabuhi. Basta? So we have to accept responsibility for all our decisions in life. Ako maligo na kita ra gyud are answerable, responsible, and accountable sa tanan na itong mga desisyon. Now, kung malikon, what is the common objective sa matag Kristohanon? Common objective na to is spiritual maturity. Ayaw na in taon kalimti. Mao na ang atong tumong. Mao nang sige tagtuon sa pulo sa Dios adlaw-adlaw. Di lang kay sige tuon kundi atong katunan, tuuhan, okay? O galingon. Well, mao man atong gigamit nga pulong nga pinisaya sa metabolize. Kay kinahanglan man i-metabolize ang pulong sa Dios. Sa mas pag-metabolize na to atong kanang material food, tawhanong mga pagkaon, kinahanglan man i-metabolize aron musud kana sa tanang silda
sa atong kalawasan o magahatag ka kahimsog kaligon sa atong lawas. Kasabot ka? So mao sa pang pulong sa Dios kay mao may kalanon sa atong kalag. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. Now on our Lord's part, sa bahin niya, samtang dinhi siya nining kalibutan na, miatubang siya. He encountered all kinds of testing. Kanang giayo-ayo gyud siya o kanang pagsulay. But despite that, in the midst of all those, ang atong Ginoong Jesucristo never got out of the divine sphere during sa iyang hypostatic union. Mahinungdan, he never committed a single sin. Mahinungdan, ang atong Ginoong Jesucristo mitubo, miabante, misibog at sunahan, and advance in wisdom and stature. Lucas 2:52. When we, kita mga magtotoo, adto magapuyo didto sa operational divine sphere, we are actually redeeming the time. Actually, atong gilukat ang panahon. Outside of the DD, gawas niini, a believer is wasting his time. See? Kung tuwa kas gawas, nga naman tuod ka tuwa magas gawas. Dili sa operational divine sphere, nga naman tungod sa pagbuhat nimog sala, ugwa nimo na isugid ngadto sa Dios. So kung imo gitago-taguan ang mga sala, then adto ragyo ka puyo dito sa cosmic dynasphere ni Satanas. Cosmic. Duha ra bagyo iyang Satanas. Cosmic 1, Cosmic 2. Ang Cosmic 1, arrogance complex. Ang Cosmic 2, hatred complex. Adto magabalhin-balhin ka ditong duha ka cosmic dynaspheres. So, kung tuwa ka sa gawas, sa cosmic dynaspheres, then you are wasting your time. Apan kung tuwa ka sa sud sa imong royal palace, divine dynasphere nga operational, then you are redeeming the time. Sabtag yun na. Ang atong Ginoong Jesucristo was filled with the Spirit. Puno gid siya sa Espiritu Santo. Sugod ni adtong iyang pagkatao physical, beginning at his physical birth, hangtod sa iyang spiritual death dito sa cross. Pero may gid siyang napunan sa Espiritu Santo. Mausab kitang mga magtotoo. Kung buot kitang mahimong mananaog as kanang winners and overcomers, then we have to reside inside the divine sphere. Kakita, kung tuwata sa sulod sa atong royal palace, protocol plan of God, mo ni mga kung tuwata sa sulod, not only that we are redeeming the time, dili lang kay kanang nag-redeem ta sa panahon, kundi kita napunan sa Espiritu Santo. Sabtagi na. That's the only time nga we are filled by the Spirit, when we are free from any personal sins. Okay? Mental, lingual, or overt sins. Now, adto sa John 3:34. It says that, for God giveth not the Spirit by measure unto him. Ang kining by measure, ambot pasabot ninin, low and limited, way kinutuban, no limitation. So, for God giveth not the Spirit by measure unto him. By measure means no limitation, way kinutuban. Now, sod sa espirituhanong kinabuhi, inside the spiritual life, why limiti sa gahom sa Dios? There is no limit. Di man ina.
It is your positive volition that God is after. Maurag yun. Maurag yung iagad sa Dios ang imong positibo nga kabubuton. See? That's why, mao ni kanunay na itong gisubli-subli sa pagpahinumdom nimo nga it's all a matter of choice. Mahimo godog. You just ignore all these things nga itong gisgutan. If you ignore, why pagpanumaling, wa ka may gana, wa kay gugma, wa kay tinguha, wa kay kainit. Ano nga, bitahon li kag Bible study, wa ko'y panahon na busy ko kayo. No na. So it's a matter of choice. So ato ra kapuyo dito sa cosmic dynasties ni Satanas. I hope na sil-sil na nimo. Kaya ang mando sa Diyos kanatong mga magtotoo is that we be filled with the Spirit. Na, abrihin mong Biblia. Efesios 5:18. Ephesians 5:18. Nag-iingon kini, be filled with the Spirit. Do not be drunk with wine. Na, unsa ibot pasabot ni do not be drunk with wine. Kini nagpasabot og pagkontrol, pagdumala sa kinaiyang makasasala. Old sin nature. Okay? So, akong balikon. And the Word was made flesh. John 1:14. Si Ginoong Jesucristo na nag-iya og duha ka mga kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao. Mao kana ang iyang hypostatic union. Og this took place, kining hypostatic union took place at his virgin birth. Og sa iyang yung kanang gawas sa tagwangkan ni Maria, he immediately resided in the prototype divine sphere at his birth. Siya ang pagkatao. Until hangtod, he commended his spirit. He dismissed his spirit. Samtang nagbitay siya sa cross, when he cried out while hanging at the cross, it is finished. Tetelestai. Okay? Lucas 23:46. Father, and into thy hands I commend my spirit. In manus tuas commendo spiritu meum. Latin ka na. So, mao na akong balikon nga kitang mga Kristohanon gimanduan nga kita unta, mao na ibutangan lang nato unta na kay it depends upon your volition sa imong kabubuton nga unta kita mapunan sa Espiritu Santo. Now, diha bitaw sa mga buhat 1:8, Acts 1:8, si Ginoong Jesucristo nag-ingon, the Holy Spirit will come upon you. Now, okay, ato ipadayon ni ugma, dili kita kutob karon nga adlaw og ayaw og si piyata ang sumpay dinhi aron atong sumpay-sumpay na ang mga doktrina nga atong gipang tun-an o kaninyo nga mga suki ni atong Bible study through the YouTube dapit kamo gyapon nga padayon sa atong spiritual momentum kay mao ra man kini ang paagi nga makatuman kita sa execute this is the only way nga kita makatuman sa iyang plano sa itong kinabuhi pinagis paggamit na unya sa iyang mga pulong nga itong ginatunan adlaw-adlaw. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing matamis nga higayon sa pagkigambitay sa imong mga pulong. Inaot nga tanan na mong gipangisgutan himo og paghagit ka na mo, Diyos. Nga kinahanglan na mo kining tanan nga mga kamatuoran.
nga among magamit sa among pag kinabuhi ni anang life, spiritual life, which is pleasing to you, O Lord. We thank you for all the provisions that you have given us, O Lord, although we do not deserve, we do not earn, we do not work for. Salamat sa imong lamdag ka namo sa imong mga kamatuoran. Bani kami karon sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dadaan kami pagbalik ugma, nining dapita. Aron kami makapadayon ng among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.